Good evening na nasa sa ato nga programa. So anda maang ballpen o Bible no o notebook. Sunod lang no sa ako ang take note lang. Naingon diri sa arita sa 1 Pedro, 1 Peter chapter 4 verse 1 up to 19. So naingon sa diri no. Sa title diri, mga kinabuhi nga nausab. Mga kinabuhi daw nga nausab. So ato ang basahon. Tungod kay si Kristo nagantos man niining kinabuhi kinahanglan nga kamo andam usab sa pagantos. Kay kinsa kadtong nagantos niining kinabuhi dili na gayud magpabilin sa pagpakasala. So si Kristo man nagantos niining kinabuhi ang sumusunod pod niya magantos pod. So kung kanadto nagir kay ka sige kag pangaway init kay imong ulo no, pero karon nagsunod na ta sa yapak ni Kristo, so nabag-o jud atong kinabuhi. Man ang gitawag siya born again, nabag-o ang kinabuhi. Tingin sa diri nagantos man si Kristo, kita usab sumusunod niya nagantos, magantos pod no, magantos pod. I-deny na to atong kagalingon, i-deny na to kagalingon nga atong kagalingon gustuhan ba atong i-deny no, naman mga gusto sa atong kinabuhi, pero ato siyang i-deny atong kagalingon kay atong sundon si Kristo. Ni siya sa dos busa sukad karon pag kinabuhi kamo sumala sa kabubuton sa Dios o dili na sa tawhanong kailibgon. So mani siya dili ata sa tawhanong kailibgon. So kung permanente na ibog sa kalibutan, so na sa kalibutan na karon dili na. So kung tagaan man ta sa Ginoo ni ana sika na lang na siya. So ato jud na unahon si Kristo ng kabubuton sa Dios, sumala sa kabubuton sa Ginoo. Magkinabuhi ta sukad karon magkinabuhi ta kabubuton sa Dios. So tanatang buhaton ato ipananghin sa Ginoo. 3. Igo na kadtong inyong pagkinabuhi nga sama sa mga walay pagtuo. Ang inyong kinabuhi kaniadto napuno sa kalawayan, kaulag, no? Kaulag, paghubog-hubog, nanubra nga udyaka, pagsigig inom ug pagsimba sa mga Diyos. So arita. Unsa gay ito? Nganang kalawayan. Mga malaway ba? Lawayan niya tanawon nana no. Yung mga laway niya then kaulag no. Makikhilawas ka sa dili nimo asawa no, so magtilid jud kang imong asawa nya og kaning paghubog-hubog. So wala jud makasulod sa gingaran sa Dios ang paghubog-hubog, nanurubra nga ba hudyaka anang nubrang hudyaka basi unsa na lang no. So pagsigig inom, pagsigig daw inom og pagsimba sa mga Diyos. So magsikag inom bisyo naman na no, bisyo. So dili gina ang pagsigig inom. So pinanggap ita sa Ginoo di paimnon kay sa ilom nung makahubog kay makadaot na sa lawas no. Apan karon ang mga walay pagtuo na nahibulong kamo dili na mo duyog kanila sa samang pag magapatuyangon nga pagkinabuhi ug busa gipakaulawan kamo nila. So dili naman kamo duyog sa ilang paghudyaka, dili naman kamo hugoy-hugoy nila. So kung pakaulawan kanila kung palainom ka mingon sa una mingon na sige di ka mo inom ibubo ko ni si imo. So kung ikaw kuan kami nga sa sige ibubo na sa pang ilim nun basta ka di na jud ko mainom. So nga ana no, dili kay di kubi dili nya day nagpanlingi mga mudawat pa di ay. So wala na dili na. So balik nang gina niyon siya diri apan maghatag
apan karon ang mga walay pagtuo na bulong nga kamo dili na uduyog kanila sa samang mapatuyangon nga kinabuhi ug busa gipakaulawon kamo nila. So muna pagkaulawan ka no, apan maghatag unya sila og husay sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios nga andam sa paghukom sa mga buhi ug sa mga patay. So kanang ilang mga buhatsan manubag ra pud sila sa Ginoo ni ana. Manubag sila sa Ginoo kay nganong inana na. Mao kini ang hinungdan ngano nga ang maayong balita giwali usab ngadto sa mga patay. Kanila nga hinukman na diha sa ilang lawas nun nga kinahimtang sa mga ang tanan pagahukman gayud kini giwali kanila aron nga sa ilang espirituhanong kahimtang magkinabuhi unta sila ingon nga ang Dios buhi man. So unsay ingon giwali nga tos mga patay ano man kay kanang mga tawhan naman gud bukod pasabot ba kanang mga tawhan naman gud kanang wala pa makapalag kaluwasan ang ilhang mga kalag na napatay gud wala may relasyon sa Dios. So ato silang ipaduol ngadto sa Ginoo muna aron yung pagwali sangyaw ato silang ipaduol ngadto sa Ginoo. Kinahanglan sila makabig ana no kay tinuod man tang nahigugman nila kay maluit ta sila ano mga maayong piniyalan sa gasa sa Dios. Duol na ang katapusan sa tanang butang busa pagpugong ug pagbantay kamo sa inyong kaugalingon aron makaampo kamo. So ang pagpugong so naa sa kalagot no magpugong jud aron makaampo pa sa Ginoo kay ngano man sa una nga panahon ako malagot inana pwede ako ganahan mo duol sa presensya sa Ginoo kay nasuko man. So sila pagpugong aron makaduol no gusto magpugong jud sa kaugalingon aron makaampo. Magbantay jud no duol na ang katapusan sa tanang butang busa pagpugong ug pagbantay kamo sa inyong kaugalingon aron makaampo kamo no? Labaw sa tanan pag higugmaay kamo sa kinasing-kasing gayon kay ang gugma nagtabon sa daghang mga sala. Batasan na ninyo ang pag-abi-abi sa usa sa walay pagbugulbol ingon nga maayong pinilan sa nagkalain-laing mga gasa sa Dios. Kinahanglan nga gamiton sa tagsa-tagsa ang talagsaong gasa nga iyang nadawat gikan sa Dios alang sa kaayuhan sa uban. Nakay gasa tinabangon ka ngadto sa uban fine bata na subiit malipay ang Ginoo sa imong kinabuhi. Ang magwali kinahanglan nga magwali sa pulong sa Dios. Ang nag-alagad kinahanglan nga mag-alagad sumala sa kusog nga gihatag kaniya sa Dios aron nga sa tanang butang daygon ang Dios pinagi kang Hesukristo kay iya man ang tanang dungog ug gahom hangtod sa kantoran no. So ang pag-antos tungod sa pagkakristohanon so arita ang pag-antos tungod sa pagkakristohanon. Mga minahal kong igsoon, ayaw kamo kay bulong sa mga mapait nga pagsulay nga inyong giantos. Ayaw kini isipa nga talag saong butang nga nahitabo kaninyo. Paglipay hinoon nga nakaambit kamo sa mga pag-antos ni Kristo aron magmalipayon kamo inigda padayag na sa iyang himaya. Bulahan kamo kung gipakaulawan kamo tungod sa inyong pagsunod kang Kristo kay kini nagpasabot lamang nga ang himahimayaong espiritu ang espiritu sa Dios anaa kaninyo. Kinahanglan nga walay usa kaninyo nga mag-antos tungod kay siya mamumuno o kawatan o malapason sa balaod o hinabtanon sa uban. Apan kung kamo nag-antos tungod sa inyong pagkakristohanon ayaw ninyo ikaulaw kini pasalamati hinoon ninyo ang Dios nga kamo mga Kristohanon. So pasalamatan na to ang Ginoo ang kita mga Kristohanon. So ana lang, God bless.